Kat, vitamin sa tambal ko sa ubo. Nada ang buongan ng kat, vitamins ni tambal sa ubo. Tambal din na sa ubo eh. Tambal na sa ubong buongon. Tambal may sa ubo buongan. Tambal na sa ubo de. Say ingon nimo. Sa teacher. Ha? Teacher. Teacher? Oo. Tambal sa ubong. Mo nang kaon ka na. Mo nang mo ni kaon ka na. Mga yung buongon mga kat. Tambal may sa ubo ang buongon. Oh, tambal sa ubo no. Oh. Oh. Nya usam na imong gida. Mag-unsam day ka. Manilig. Ah, manilig time. Ding, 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 ding. Gitar na silhig. Guitar. Awa, manilig ko mag-guitar. Ding, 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 ding. Manilhig sa siya mga kiat kay kanang manilhig time before mo adto sa eskwelahan. Ah, manilhig ta mga kiat manghinlo kay para Hinlo, hinlo pero- ang balay bahalag bati. Ang balay bahalag bati basta hinlo. Na si Mingkay ang alaga ni Nika Jen. Si Mingkay gahangad kung naa ba siya bahin nga sudan na si Mingkay panglab palablab ni Nika Jen. Gana, di na sa gana yung buongon ba? Tagay ko nagbuongon. Melan. Naman buongon na na mga guitar. Tambal na sa ubo. Ano na na nakuha ang usa na buongon. Sa buongon. Uy! Naman yung buongon. Masa ubo. Naman yung ganda. Vitamins na sa ubo. Ah, vitamin sa ubong buongon be. Unsa na siya vitamin C? Wow. Vitamin C. Vitamin C ni buongon mga kat. Tamis. Oh, Tamis man siya mga kat. napayo sa gamay tutong. Gamay. Kaya ako kanay. Okay. Gamay yaan niya ay. Gamay yan yun. Oh. Piskat guro ni. Kung na may buongon, taon mo buongon kay para tambal man sad siya siya sa ubo. Basta nang buhay ng nagkat kan anak eh. Tambal na sa ubo. Oh, tambal man sa ubo mga kat. Vitamin C be. Oh. Vitamin C man yung buongon mga kat. Tambal ko na sa ubo. Balay mga kakat. Kung na may buongon ayan nyo ilabay kay oh, ay kay inyo na lang kan on bisag bisag di kay tamis god kay matambalan ang inyong ubo. Ang buot ang bata ng nilhima. Manilhig yan. Basta buotan nga bata. Ang buot na bata ng nilikay. Hugo ang balay. Na, pero tabangan akong ayo ang balay. Manilhig sa mga buotan Ang nga bata. buot na bata kayong maligot. Dili sa magduwa, man, manglimpiyon sa. Salumpo sa una. Sa mga duwa mga awan yung Hugaw kayo. Una. Panilig una. Ha? Tabang sa. Tabang sa ginikanan. Oh. Tabang sa ginikanan be. Ah, buotan nga ba? Nga bata. Manilhig o sa balay. Manglimpyo sa balay. Hugaw kayo man. Marami, manana ang siligan ng mga kat. Ano? Mana mga kakat, inlo na naman ni. Oh. Na inlo na ang mga sagbot na na Ang ni. tapok na. Ang Ah, tapok na ang tapok. nakagang balik. Oh. Ang inlo na pag mamay mga kat, napay sagbot. Bahala lang, ba't yung balay, basta hinlo lang. Oh, mao gyud mga kiat. Bahalag bati ang balay basta hinlo lang. Thank you. Subscribe, og follow, share. Thank you. God bless.